grabe na kayo kadautan ang kalibutan. Giangkon kinini sa tanas kay gusto niya maangin sa ang tanan mga taong kay Malusya nga pagbalik sa Ginoo silutan na siya ngadto sa linaw nga kalayo ug wala na gyud siya kamatayon na gyud ang iya nga panahangtod sa hangtod wala siya kagawasan. Mao na karon nga ang pagpanital sa niya kabig sa mga talagdi at kag kanang kaning mga aron bag-ong teknolohiya ilami mga binuhat kani sa mga sinalikoy nga mga anghel ilang gihimo karon aron malingla ang mga kabataan mga batan-on karon sa kalibutan wala na panahon sa Ginoo dito na magpanahon sa cellphone mapulos piki nga mga balita o mga fake news fake nga mga binuhatan AI mga siya karon ang gibuhat sa kalibutan mga teknolohiya nga mga bag-o haron malingla ang mga tao malingla ang mga kabatan-onan diha na sa cellphone magtutok wala na panahon pagbasa sa Bible wala na panahon pag-ampo wala na panahon pagsimba gihurot na ang panahon para sa pagpakasala mao na siya maigsuon ang atong kalibutan lisod na kaayo ug kapait kayo ang pag naniat na nagpuyo sa kalibutan na pulos panglingla panglimbong sa atong kaaway usa magbalikon kita maigsuon kay halapad kayo ang dalan paingon sa langit ingon halapad kayo ang dalan paingon sa kalaglagan palong sa impyerno halapad ug daghan kay misubay niini mga igsuon kay sayong ra kayo ang pamaaging lapad kuno ang dalan padulong sa kalaglagan padulong sa impyerno apan sigpit ang dalan paingon sa langit nag-ingon diha sa Mateo na siya nga sigpit ang dalan padulong sa langit lisod o jutay ra ang makaangkon niini jutay ra ang makasulod niini tungod sa kalisod mo lang ingon nga lisod kaayo kay daghan kay maningintal kung dili ka matinud-anon diya sa Ginoo dili nimo isentro imong minahuna kasing-kasing diya sa Ginoo wala kay relasyon sa Ginoo Jesus Christ siya lamang ang makaluwas wala kay relasyon wala gyud ang tanan maglaglag gyud ngadto sa impyerno walay relihiyon nga makaluwas mga igsuon ang atong relasyon sa Ginoo Jesus Christ mao ang makaluwas kanato kinahanglan makarelasyon kita sa Ginoo wala tay relasyon kaya sa Ginoo Jesus Christ ipasulod ninyo sa isong kasing-kasing himuha siyang number 1 diya sa inyong kinabuhi kay wala gyud kapasulanan ang tanan duna kagay maangkon nga kaayuhan kinabuhi walay katapusan kung anaagid ka na sintro kita sa Jesus Christ na isuon siya lamang ang dalan kamatuuran ug ang kinabuhi walay lain makaadto sa amahan kung dili mo agi pinaagi sa iyang anak na si Jesus Christ o siya naghihigugma ta sa Ginoo kitang tanan mga igsoon higugma ta sa Ginoo dili siya gusto malaglag ang tao mangunyulsol magpaubos magsusi siyang kaugalingon magmayog pasaylo mo na iyang gusto mga igsoon higugma ta sa Ginoo nagingon sa John 3:16 kay higugma sa Ginoo ang kalibutan ug iyang ipadala ang iyang bugtong anak na si Jesus Christ aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kung dili makamatulog kinabuhin walay katapusan kung mag-isong kalkanindot paminawan anang kinabuhin walay katapusan dito sa impyerno libro nga pangalan niya dito sa Israel mao na iyang pangalan nga lampaw sa tanang mga ngalan o mauna ka ng mga ngalan na mulubod mo ang mga mupurog ang mga makasasala sa iyang ngalan mulubod mo pigok ang tungod binagyan sa iyang pag-abot na dili sa madugay moabot ra gyud siya dili siya bakakon mga igsuon nga mo balik gyud siya sumala sa iyang hisaad o nagingon diya sa ikaduhang Pedro 3:9 nagingon diya siya nga ang Dios ang Dios dili maglangan pagtuman sa iyang hisaad sumala sa ginahuna sa uban apan nagpailog lamang siya kaninyo
nga dili siya gusto nga dunay malaglag kung dili magtinulsol ang tanan o mabiyat sa pagpakasala. Mao na iyang gusto nga igsoon. Dili siya gusto malaglag ang tao. Sakit siya kasing-kasing malaglag ang tao. Ang gusto niya nga magpaubos ang tao, maghinulsol mo biya sa sala. Mao nga kay naamang dutay kaaway mga igsoon na sa Satanas nagpalibot kanato o gusto yun siya nga tukbon ang mga tao kay gusto siya nga maangin siya sa iyang silot kay siya nagpaabot na lang pagbalik sa Ginoo silutan na siya o itambog siya sa linaw nga kalayo. Ang atong kaaway mao sa Satanas, siya usa ka anghel sa unang panahon dito sa langit. Suhito siya sa mga Biblia sa magpulong sa Ginoo. Suhito siya kay siya nagpuyo siya sa langit sa unang panahon. Ang ginanlan siya angel na Lucifer o gitambog siya dinhi sa yuta. Tungod sa iyang pagkapamay-tason, gusto siya mulabaw sa Ginoo Jesus Christ dito sa langit. Dito siya nagpuyo uban sa mga anghel. 1/3 sa anghel iyang nadala, iyang nakapit karon na musunod kaniya tungod sa iyang pagkamakasasala, mapahitason wala mahimuton si Jesus Christ ang Ginoo nato dito sa langit. Usa siya ka anghel Lucifer o God. Tungod sa iyang pagpakasala, mapahitason galbuso gitambog siya diri sa yuta o nahimo siya diha sa mga kakahuyan mao na hindi mga naabta kanang mga diwindi o diri sa yuta nahimo siyang kanang iyang mga demonyo kay 1/3 sa iyang anghel iyang magikabig so mao na sila mga demonyo mga kauban ni Satanas. Nahimo siya ni Satanas diri sa kalibutan o mao nang nagpintal kanato dito sa dagat nahulog siya ang mga demonyo nahimo mga sirena mga unsa pa na dihang mga diha sa dagat o diri sa yuta nahimo mga inkanto mo na sila mga demonyo na sila nga mga anghel mga sinalikway nga mga anghel nga nagikapig ni Satanas sa dito sa langit o dinhi sila nahimo sila mga magminintal dinhi sa kalibutan. Si Satanas dili pareho sa Ginoo nga makahibalo siya sa tanang lihok sa tao. Duna siya yung mga demonyo nga magmusugo